pildi na sagkog. Ahak di aning tungit. Ay! Nahurot naman akong baligya. Akong mga alahas. Nahurot na akong baligya. Iro na sa mong balay. Wa pa na akong nabaligya. Kuya ning online. Online sugal. Kinsa ka ng baka des ubos no? Oh no! Baligya ka pa ng bakahan ha. Murag gahapon mo kita anak. Wag ron na tag-iya. Baligya na ng baka. Agay! Baligya na mo yung baka? Oy, baligya din ako, ma'am. Ito na pala ako. Paano ba niya? Baka nag-iipos ako? Ay, kanang nangita ka o kanang kuan di ay? Baka sa di ay? Sila may last mo ano? Kanang wala sa mga ay ngunana ginasiya kanang mag-anaran mangguna akong baka ma magpalambing-lambing siya ba? Ako ani maglisod og guroy? Adi lagi maglisod bayad dayon nang kay Kaya may last ani nimo nga 25,000 na lang na. 5 ay sakto nga sa kong daoy 5 jud ni. Oh, 25 na lang. Hindi madagdag ka to. Ay nagughangyo ma'am kay barato na kay baka kas baka ron tag 70,000 largid baya ma'am. Di pa lang akong bana mo request og baka di kong palit og baka labi na niyo. Mura mag-maapil ko ani isog tayo. Adili anaran na kay na tanawa oh. Mo inig ana ni mo ana inig guroy ni mo na musunod na ginabaka kay tanawa inig duol. Suwaya na ko guroy. Oh, suwaya na ko guroy di ba mo mukuan gina musunod gina nimo. Sige ma'am, ya salamat kayo ma'am. Oh, salamat po kayo ani kay ugma makarne na ni. Tawa, kusog kayo na siya mukuan. Musunod na yun na siya ma'am. Uyog ay. Oh, mukuyog na siya. Kilit ra ba ni dari ma murag tuwag pa ni Kumusta na ka to kung baka dito? Bas nga lambod ng spisi. Ang tuon sa ako eh. Dali na kero. Unsa na? Bisi, baka. Spisi na takong baka. Kung saan nakate? Ako na yung baka yung mag-grabira. Excuse me, madam. Oh no! Nagbadjing ko, may ito ni. Onsay 25? Onsay 25? Gibanjing ko, hanap mo na akong baka nga, 80,000 kayo na. Gusto mo itang iyan, hindi ay? Ako'y tag-iyan na! Ano ka nag-ulan ka? Sige kita diyan, ako naman napalit. Kasi napalit! Kulang ko na yung porcel akong baka. Pinaulan ito ay. Katigiyon ko ibobay dire ganihan nagbaro. Gibaligyan niya ba 5,000 nako day? Oh, ilan na ka ato, day? Kay ako nga ng baka, day. Ay, gilad gani man ta mangilad og naong tong bayhana. Di kay nangilad? Kasi nangilad ako ng baka. Dahan, ako ng baka. 5,000 day. Hoy, 80 na akong baka. Hoy, baka, 25,000. Ngani ka na ka. Unawa ka, nalipang. Uy, niya pa ka ako ang ni baka. Ako ni Asa mo ha, malit? Asa mo nung nagpag ato doon? Asa mo dili kay dili na kukuha ng baka. Kupan po din ako pisi. 25,000 pa ko nabayad. Kana di mo ako nagpadung dire. Ay! Naray! Ma'am! Ali, good bang? Gusto mo na iyan? Ali, ma'am. Dito ato ay. Gusto mo na Unsa man eh? Lagyan ni baka man. Siya na nga ko ako no. Ako ang pa na ganina. Oh, nga ganina. Ako ang baka. Iuli lang ba jigumel? Nay pangani mo imong baka. Oh no. Wala nga. Oh, ay pangani imong baka. Mo ay pangan karon aguan ang baka ilangan kon man kay ipaprisa ti ka ha? Naka ebidensya. Ingon siya ako ebidensya. Siya ebidensya kay ano siya may mga gibaligyan 25,000 pag niya. Naasam ka kitak baka nga nakadako 25,000 na. 80,000 mo na. Klaro man ni siyang mangilad kay naon. Oo, klaro oro yan na. Utog kayo. Ay na 25,000. Ari na 25,000 ihatag na niya. Hatag na. Ngano ihatag ba na? Ako ang baka. Di ko madawat anak kay baka kung tuyo. Liyabag. Saman ihatag ng limo aw. Ang 25,000? Oh, naparuhon ka ni ako at gal. Siya na paruha. Magpili. Siya na paruha ay. Naparuhon na dili. Siya na paruha lagi. Kana. Ka? Oh, no. Taas na nasa. Ay, napa magudad ko diri sa. Ay, salan mo gud kaday. Wala.